Tinuod mga pinalang mga kaigsunan, atong gibati ang kahangawa sa pagsimba karon. Apan dili ka na makabalda igsoon sa ato ang pagalagad ngadto sa Ginoo, sa atong pagdaig ngadto kaniya, bisan anaa kita dinha sa atong matag panimalay, niining taknaa apan atong gikalipay ang pagsimba sa atong buhi nga Dios. Atong gi-welcome ang tanan nga atong mga nagasubaybay sa ato ang pagsimba karon. Ato aning na inyuhang makita ni din sa atong Butuan City is the Church. Akong gi-welcome ang tanan nato nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan dinha sa Canada. And ang atong mga kahigalaan usab sa Orlando. Og sa nagkalain-lain nga mga dapit karon dinhi sa Pilipinas, maingon man usab sa atong mga kaigsuonan palibot dinhi sa ato ang kapubodan sa Mindanao. And more especially sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Butuan City is the Church. Kabalo kami karon nga naa kamo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, apan atong gipasalamatan ang Dios mga pinalangga nga mga kaigsuonan nga dili hadlang igsuon ang ato ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Natay dagan nga mga links, natay sa South Philippine Union Conference, natay sa ato ang kaugalingon nga mga missions, and we have also our district pastors nga nagahimo sa ilang live, og atong gipaningkamutan mga kaigsunan nga kining tanan nga atong pagsimba karon, mahimo nato ang atong paghiusa ngadto sa atong buhi nga Dios ug pagdaig ngadto kaniya. Siguro ang uban karon naguna-una nga ang hisgutan nato is COVID-19. Pero mga pinalagang magkaigsunan, dili na magin nato na siya malikayan tungod kay mao ni siya karon ang naa sa atong palibot nga naghulga sa matag usa, dili lamang sa usa lamang katao apan sa tibok nga kalibutan. Adunay mga medical practitioners nga mipahulay sila mga kaigsunan, dili garantiya kung unsa ka ka-healthy mga pinalang mga kaigsunan nga dili ka mataptan niini nga sakit. Busa adunay instruction sa matag usa kanato mga kaigsunan nga we have to stay at home. Unya dinha magsugod o diha lang kita magsimba sa atong panimalay og atong i-harness mga kaigsunan, atong sakyan ang kining atong social media aron kita igsoon makahimo gyapon sa pagpahat sa kamaturan ngadto sa uban. So mga pinalangga mga kaigsunan, daghang salamat sa inyuhang mainiton nga pagsubaybay karon nining mga panahon na sa ato ang pagtuman sa gimando sa gobyerno sa toa nga mag-quarantine tang tanan. Okay? So, niningi kayo na mga pilang magigsunan, if you have your Bible with you, let's study the Word of God that was written by Moses, nga naa mga pinalang magigsunan atong sugdan ang pagtuon igsoon sa chapter 7, chapter 8, and chapter 9, o chapter 10 sa Exodus. Siguro, inyuhan ning may baluan unsa ning nga topics. Ang atong scripture reading for this morning, if you have your Bible with you, kindly open it with me to the book of there is ikaduhang Pedro or 2 Peter verses 9 and 10. Usa ni siya ka common nga text nga nagaingon diri, akong basahon. Kitang tanan igsoon magbasa. Bisag namo di sa inyong panimalay. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Verse 10, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy,
but now have obtained mercy. Nagaisgot diri mga kaigsunan sa balang kasulatan nga ikaw, ako, mga pinili nga katawhan sa Dios. Nga kaniadto wala nakadawat og kaluoy apan karon sa diha nga atong gipili ang pagsunod sa Dios, atong nadawat igsoon ang mercy nga gikan sa Dios nga gihatag nga ni kanato. Atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Gamhanan ug balaan ang mga Dios. Nihining takna amahan, kami naghangyo kanimo. Ikaw magapanalangin sa matag usa nga naa dinha sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Nga bisan sa ingani nga mga sitwasyon sa amuang kinabuhi niining mga panahon na. Apan salamat Lord. Aduna kami kahigayunan sa pagtuon sa imong pulong. Tagai kami kaalam amahan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Now kung atong tan-awon mga pinalang mag-igsunan, ang kalibutan nga atong gipuy-an, bisag unsa na lang nga mga Dios ang gipangtawag karon sa mga tao, parang maundang ang pestilence. Daghan na kaayo ang gibuhat sa uban nga mga katawhan, and I know sa nagkalain-lain-lain nga mga dapit karon, ilang gitawag ang ilahang mga Dios. But we have to remember that we have one God, an everlasting God, nga siya mga pinalang magigsunan, mao'y nagabuot niining tanan. Let's try to look, mga kaigsunan, sa mga panghitabo dito sa Egypto. Niadtong miaging Sabado, nagisgot about the two pillar of clouds and the pillar of cloud and the pillar of fire. Niining takna mga kaigsunan, lahi ang atuang hisgutan. Atong makitaan, mga kaigsunan, mga panghitabo. Now, niadtong 3100 BC, giproclaim mga pinalanggang makiksunan as the supreme leader ang Pharaoh sa Egypt. And that is 3100 BC, before the birth of Jesus Christ. Ang Pharaoh, nahimo siya mga pinalanggang makaigsunan nga supreme leader sa ilahang tanan nga mga ginbuhaton, even sa ilahang religious rights. Kung imong tanawon mga kaigsunan, kini sila nga nasod igsoon, kung imo lang tanawon, I will just mention, napulo lang ka mga Ginoo niining mga tawhana. In number 1, mao si Amon. Si Amon Ra. Kani si Amon Ra, gitawag ni siya mga pinalangang magkaigsunan as the King of Gods. Ang hari sa tanan nga mga Ginoo. Number 2, Simot. Unsa man ni Simot? Siya mao ang gitawag og Mother of Goddess. She was called the Mother of the Goddess. Kung imong tan-awon sa lagway, ang iyang halagway ani mga kaigsunan, ang iyang ulo sa iring. Number 3, we have the name Orisis. Kung inyo ning tan-awon mga kaigsunan sa encyclopedia, diha nimo ni makit-an ni nga mga tao. Kung imo ni siyang sutaon, imong i-dig out pag-ayo. Unsa gyud ni siya nga klase nga mga gods mga kaigsunan, imong makit-an dito unsa ang ilang mga functions. And Orisis is the king of the living. Siya igsoon ang unsa? Hari sa mga buhi. And we have also another one, si Anubis. Gitawag ni si Anubis mga kaigsunan og the divine embalmer. Siya na yung mga kaigsunan ang unsa? Balaan kuno nga tigbalsamar sa mga unsaman, sa mga patay. Ang ikalima mga kaigsunan, si Ra. Kani si Ra mga kaigsunan, gitawag ni siya the God of the Sun. Ang hulagway ani ni Ra mga kaigsunan, dito sa Ehipto, ang iyang dagway ani iyang ulo is nag-defect siya mga kaigsunan as a falcon.
No? Murag langgam ay ang dagway. And we have also another one, si Horus. Kani si Horus, mga pinalangga nga mga igsoon, he was called the God of vengeance, and the God of sky. Nagkalain-lain ang ilang function, mga pinalangga nga mga kaigsunan. Nga mao kini ang ilang ginasimba igsoon niadtong mga panahonan. I don't know, but we know that still these people karon ilahan ni nga ginatamod gihapon. Ang ikapito, we have Thoth, T-O-H-T. Gitawag ni siya mga kaigsunan, the moon god, the god of knowledge and wisdom. Ang ngalan ani si Thoth. Ang ikawalo mga kaigsunan, mao si Hathor. Kani si Hathor mga kaigsunan, ginganlan ni siya as the goddess of motherhood and the goddess of music and dance. Mao ni siya ang hulagway o ang function ni Hathor. Ang sunod mga pinangang magkaigsunan, si Skimit. Si Skimit, gitawag ni siya the goddess of war and healing. Unya ang sunod magkaigsunan, si Gib. Sorry mga igsoon. Si Kimit or si Give, he was the god of earth and the father of the snakes. Mga pinalangang magkaigsunan, kung atong tan-awon ang history, ang atoang mga o ang katauhan sa mga Israelhanon niadtong panahon na they were deprived for their worship. Dili sila pwede kasimba. Dili sila pwede makaunsa. Dili sila pwede bantay sa adlaw igpapahulay. Gani, dili sila pwede mga kaigsuunan or ginapugos sila sa pagkaon sa mga pagkaon igsuon. Nga, dili angay ipakaon sa Dios. Mga pinalangga mga kaigsuunan, wala malipay ang Dios sa naitabo sa iyahang mga katawhan. They were in the bondage of Egypt. Sila tanan mga pinalanga mga kaigsunan, nahimo sila nga mga ulipon dito sa Ehipto. Og walay nalipay kanila bisan usa sa diha mga pinalanga mga kaigsunan nga sila giunsa man. Sa diha nga sila naa dito sa Ehipto. And there was a man, a very, very simple man, nga gitawag sa Dios. O ang iyang pangalan, makaigsunan, si Moses. Nagatubo siya sa panimalay nga may nadlukon sa Dios. Apan sa diha, nga niabot ang panahon nga patyon ang mga anak nga lalaki sa Israel. Siya gitaguan dito sa Nile. Onya, samtang siya dito sa Nile River. Nakitaan siya sa prinsesa sa Ehipto and his life was spared. Nalibre siya. Nagdako siya dito sa harianon nga balay sa prinsesa sa Ehipto. Ang tuyo sa Dios mga kaigsunan ngadto sa Moses nga siya ang mahimo sa umalabot nga panahon nga mo pagawas sa mga katawhan sa Israel gawas sa Ehipto. And he was there in the wilderness. Sa diha nga mikagaw siya gikan sa Ehipto. He went didto makaigsunan sa kamingawan sa Media. Didto natun-an niya ang kinabuhi sa usa ka pangulo. Ang pagpailob o ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. I-shortcut na to mga kaigsunan. Nagaingon din sa versikulo, kapitulo 7, din sa Exodus chapter 7,
verse 1. Nagaingon diri mga pinamagigsunan, so the Lord said to Moses, see, I have made you as God to Pharaoh, and Aaron, your brother, shall be your prophet. This time, mga pinamagigsunan, gideklarar sa Dios igsoon si Moses nga mahimong unsa? Mahimong representar ngadto sa kang Pharaoh, and he was even called the God, and Aaron was his prophet. Pagkanindot kay mga kaigsunan. And this is a privilege of a faithful one. Sa diha nga gitawag siya mga kaigsunan sa Dios nga ipadala sa Ehipto. Tingon siya, Ginoo, dili ko kay di ko kabalo mo istorya, but the Lord promised that I will be with you. Ako mag-uban kanimo. Ayaw kabala ka. Munang sa verse 1, magkaigsunan, see, I have made you as God to Pharaoh, and Aaron, your brother, will be a prophet. Now, kung atong tanawon diri mga pinalangga nga mga igsoon, dili musugot mga igsunan si Pharaoh og ang mga katawhan sa Egypt nga ang mga Israelhanon manggawas. Wala na sila'y mahimo nga unsa? Wala na sila'y mahimo nga mga sulugoon. Walay mo trabaho sa ilahang mga uma. Walay mo trabaho sa ilang mga buluhaton din ha sulod sa ilang panimalay. Busa di gyud musugot si Pharaoh. And besides, kung wala ang mga katawhan sa Dios magkaigsunan nga nahimo nilang sulugoon, siguro dili sila magmalambuon sa ilang tanan nga mga unsa, tanan nga mga buluhaton. This time, nakigatubang si Moses sa kang Pharaoh. Iyang gisultihan nga ang katawhan sa Dios ang mga Israelhanon mogawas og pagawsa nami. And if you will read all of these chapters mga kaigsunan, samtang siya nagasulti mga kaigsunan, si Pharaoh wala motuo. Now, kay wa man mo patuo si Pharaoh mga kaigsunan, ing ani ang mahitabo sa mga katawhan sa Ehipto. Kung imong basahon ang chapter 7 verse 19, no? Tanaw na to ang verse 19 mga pinalangga nga mga kaigsunan. Nagaingon diri igsoon. Nagpagahi na si Pharaoh. Thus says the Lord, by this you shall know that I am the Lord. Behold, I will strike the waters which are in the river with the rod that is in my hand, and these shall be turned to blood. And the fish that are in the river shall die, and the river shall stink, and the Egyptians will loathe to drink the water of the river. Usa sa ilang gituohan mga kaigsunan sa mga Ehiptohanon nga Ginoo nila is ang Nile River. Ilang gisimba ang Nile River mga kaigsunan because they thought that it is the what? It is the source of life. Mao ay source sa kinabuhi. Gani kaning Egypt na bahin ni sa nasa Upper Egypt and Lower Egypt. Sa diha nga mobaha mga kaigsunan na ay certain month nga mobaha ang Nile River. Muhatag ni siya og tabunokon, mahimong tabunok ang yuta sa Ehipto mga igsoon. Particularly in Gusin. Nindot kayo ang ilang produkto. Kaya nga naman, tambok kayo ang yuta. And ilang ginasimba mga kaigsunan bisan pa man ang suba sa Nile. And during this time, si Moses mga kaigsunan, gihulatan niya nga muhawas si Pharaoh gikan dito sa tubig niya ng buntaga. Tungod kay nagpagahi man si Pharaoh mga kaigsunan, ang permero nga hampak gipahigayon mga kaigsunan sa Ehipto. Grabe. Kung atong tanawon mga pila mga kaigsunan,
ang ilahang tubig gikan sa Nile, ang ilang tubig gikan sa gagmayng sapa, even ang tubig na silang atabay, o tubig sa ilang panudlanan. Nahimo kini nga mga dugo. Ang una diha mga kaigsunan, gusto ipakita sa Dios that He is the everlasting God of the people of Israel. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Pero ang mga Ehiptohanon mga kaigsunan, wala sila nanumbaling niini. Apan gusto sa Dios mga kaigsunan nga mahibaw-an sa mga katawhan og ni Pharaoh nga adunay labing gamhanan nga Dios. Siguro ni atong panahon na mga kaigsunan gisugo ni Pharaoh, pangita mo og tubig, and others nagkutkot sila mga kaigsunan. Sa diha nga nagkutkot sila, ang tubig nga ilang makuha gikan sa yuta pulos gihapon dugo. Sa ilang mga dams, sa ilang tanan nga source mga kaigsunan sa tubig, gitawag nila ang, kung napa sila Ministry of Water zone na, ilan ang gitawag parang maglimpyo sa tubig, apan wala katoy mahimo mga kaigsunan. Wala mo salir ang ilang mga magicians na all nga mga katawhan igsoon sa Ehipto, nag-antos sila mga pinalangang mga kaigsunan sa unsa? Sa kauhaw. And it lasted for 7 days. You can imagine, baho ang palibot mga igsoon. Wa kay makit-an nga tubig nga presko, pulos dugo. Mao kini siya ang gipahamtang mga pinamagaigsunan sa mga tao nga dili mo ila sa Dios. But still, si Pharaoh mga igsunan nagpagahi sa iyang kasing-kasing. And that was the first plague. Ang ikaduha mga kaigsunan. Sunod mo kanako dinhi sa ikaduha nga hampak. Kung atong tanawon mga kaigsunan, basahan ninyo din sa balang kasulatan sa Exodus kapitulo 8, versikulo 3 ngadto sa 2 ngadto sa 4. Nindot kayo mga kaigsunan kung inyo ning basahon gyud diretso. Murag manglimbarot ang imong balhibo mga kaigsunan. Sa kangilngig sa nahitabo sa mga katawhan nga dili di ay mutuo sa Dios. Nagayon rin sa versikulo 2, kapitulo 8, but if you refuse to let them go, behold, I will smite all your territory with frogs. Apan kung dili nimo ipagawas ang ako ang magdumili ka sa pagpagawas sa mga katawhan nako, ako ang dauton or ipagawas nako ang tanan nga mga baki gikan o nganha sa imong teritoryo. Verse 3, so the river shall bring forth frogs abundantly, and he shall go up, come into your house, into your bedroom, into your bed, on your bed, into the houses of your servants, and on your people, into your ovens, and into your kneading bowls, and the frogs shall come up on you, on your people, but on all your, and on all your servants. Grabe kang ilngig mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang hampak nga gipahamtang sa Dios sa ikaduha nga panahon. Ang una, ang tubig. Ang ikaduha, ang mga baki. Gani, adunay mga tao nga nagsimbag baki, mga kaigsunan. Mga tao nga nagsimba silag baki. But this time, ang mga baki, mga kaigsunan, imong makit-an bisan asa na lang. Bisan sa hilit nga dapit, sa higdaanan, sa oven, o sa mga servants quarter, mga kaigsunan, naa didto ang mga baki. Kung nakatisting mog puyo o kanang medyo lasang-lasang, madungga na to ang tingog sa timos. Madungga na to ang tingog sa mga baki. Madungga na to ang nagkalain-lain nga tingog, mga kaigsunan. But this time,
I know that the people of Egypt, mga igsunan, wala sila malipay sa baki o sa tingog sa baki nga naa palibot kanila. Gusto sa Dios nga ipaila niya nga siya mao ang Dios. But still, ang mga tao magigsunan, ang Pangulo sa Ehipto, wala siya motuo nga naay Dios. Ningon gani siya, kung nakapagawas ang imong Ginoo og baki nakahimo og kanang dugo sa tubig, I have still 8 gods nga mosumpo niya nang gahom, niya nang Dios nga imuang gialagaran. Adto ta mga kaigsunan sa bersikulo 16 og 17. Exodus chapter 8, verse 16 to 17. Ngayon tayo magkaigsunan. So the Lord said to Moses, say to Aaron, strip out your rod and strike the dust of the land, and it may become lice throughout all the land of Egypt. And they did so, for Aaron stretched out his hand, and his rod, and struck with his rod, and struck the dust of the earth, and it became lice on men and beasts. All the dust of the land became lice throughout the land of Egypt. Kung atong tanawon mga pinala magigsunan, gusto sa Dios na ining higayuna for the third time, nga ipakita niya ang gahom ngadto sa kang Pharaoh og sa mga katawhan igsoon sa Ehipto, nga kung dili niya pagawso ng mga tao, kung magbagahi siya sa iyang ulo, ang tibuok nga lugar makigsunan mapuno og kuto. Kuto din ha sa tao, kuto din ha sa tanan nga mga mananap. Ambot ka, di pa nato tanawon makigsunan unsa ang sitwasyon sa mga katauhan sa Israel niining higayuna dito sa part sa Gosen. Versikulo 21. Or else, if you will not let my people go, I will send swarms of flies on you and your servants, on your people, and on your house. The house of the Egyptians shall be full of swarms of flies, and also the ground in which you stand. Human sa ikatulo magigsunan nga mga tao niya tong higayuna, bag-o lang sila nakalingkawas sa tubig mga kaigsunan nga dugo. Bag-o lang sila nakalingkawas mga kaigsunan sa kuto, naanapoy daghan langaw. Grabe gining langaw. Ang langaw mga kaigsunan kanang iyang tiil. Pagkadaghan kayong bakterya, anang gidala, anang tiil ng langawa. Bag-o pa lamang nawala ang baho sa tubig mga kaigsunan tungod kay nangamatay ang isda. And this time, kung imong tanawon mga kaigsunan, aduna na po'y ikatulo nga hampak ngadto sa mga katawhan nga wa nagtuo sa Dios ug mao kini ang langaw. You can imagine na kung ang langaw imong tanawon mga pila mga kaigsunan pastilan. Kanang naay mga poultry nga mag-harvest sila sa ilahang manok. Pagkahuman ana ang langaw mudagsang murag yun og kanang mga liso sa kanabitawng duldul nga pertig yung daghana. Di matabang. Mao pay pagbutang nimo sa imong kanon kung walay screen imong balay. Ang langaw mo imuunag tugpa. Grabe. Labi na ni ining higayuna siguro mga pilang magigsunan. Ang langaw perting daghana. Now, kini nahitabo lamang ngadto sa mga katawhan nga wala nagtuo sa Dios. So mao na siya ang unsa? Mao na siya ang ikaupat igsoon. Now, moadto ta mga kaigsunan sa sunod. Ang ikalima mga kaigsunan, nagaingon dire, verse 1, chapter 9 of Exodus. And the Lord said unto Moses, go into Pharaoh and tell him,
Thus says the Lord God of the Hebrews, let my people go, that they may serve me. Niining kayo na mga kaigsunan. Kung atong tanawon sa dugay nga panahon, igsoon, ang mga katauhan sa Israel o mga Hebrews, wala sila nakasimba sa Diyos. Gusto sa Diyos, mga kaigsunan, nga kuhaon niya ang mga katauhan dinhi sa Ehipto, aron sila makahimo sa pagsimba sa buhi nga Diyos. Versikulo 2, if you refuse to let them go and still hold them, behold, the hand of the Lord will be on your cattle in the field, on the horses, on the donkeys, and all the camels, and on the oxen, and all the sheep on all of the sheep a very severe pestilence. And the Lord will make a difference between the livestock of Israel and the livestock of Egypt. Grabe. Niining higayon na magkaigsunan, nagingon na ang Diyos ngadto sa kang Pharaoh, let my people go. Apan sa diha nga imo lang gihapon silang hawiran, dili lang gihapon sila makasimba kanako. Ang tanan nga mga mananap dinha sa kapatagan mga matay. Versikulo 4, and the Lord will make a difference between the livestock of Israel and the livestock of Egypt. Nining kayo na makaigsunan, imong makitaan ang dako kayo nga diferensya. Ang mga katawan sa Israel, wala sila nagsuffer sa tubig nga nahimong dugo. Wala sila nagantos mga kaigsunan sa unsa. Wala sila nagantos sa kuto. Wala sila nagantos sa langaw. Wala sila nagantos sa unsa. Sa mga baki. Og ang ilahang mga binuhi, mga kaigsunan nga mga mananap, wala nangamatay. So there is a big difference mga pinalangga nga mga igsoon. Nga ang katawhan sa Dios iyahang giproteksyonan. While ang katawhan nga nagunsa, nagpasipala sa mga anak sa Dios, nagantos igsoon sa kasakit. Kabalot ang mga kaigsunan sa istorya. Wala gihapon gipagawas ni Paraon ang mga katauhan sa Israel. Versikulo 8 og 9. Mauna ni siya ang ikaunom. So the Lord said to Moses and Aaron, take yourselves handful of ashes from a furnace, and let Moses scatter it towards the heaven in the sight of Pharaoh. Wala man gihapon gipagawas ni Paraon, wala lang gihapon gitugutan ni Paraon ang mga katawhan nga makagawas aron makasimba kaniya. Moses, pagkuha og abog dinha sa mga hudnuhan og isabwag didto sa atubangan ni Paraon. Og ang abog kini siya mahimo nga unsa? Tanaw na to ha? Versikulo 9. And it will become fine dust in all the land of Egypt, and it will cause boils that break out in sores on men, beasts, and throughout all the land of Egypt. Sa diha nga gisabwag ni Moses ang abo mga kaigsunan, nakakos ni siyag hubag sa tibuok Ehipto. Not only ngadto sa mga tao, bisan pa man didto sa mga mananap. Apan sa mga katawhan sa Israel mga kaigsunan, walay nahitabo mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dios. Ang ilahang mga baka very very healthy. Sila mga kaigsunan walay hubag. Apan gipakita sa Dios mga kaigsunan ang iyang gahom. Apan si Pharaoh mga kaigsunan, naghunaw na siya that still we have some gods. Napay unom, napay lima nga makigon sa makigbisog
sa imuhang Ginoo. I have still few gods nga makatabang kanako. And so Pharaoh hardened again his heart and wala niya gipagawas ang mga katawhan sa Israel. Grabe mga igsunan. Now, kung imo ni siyang tanaw igsoon, siguro sa ato nga panahon mga igsunan, pila pa lang kasimana, 14 days. Nga atong giantos mga igsunan nga naata sulod sa atong balay, ang uban mga igsunan na praning na. Ang uban gibati na og kalaay, ang uban maglagot na. Gani usa sa mga advice dito mga igsunan, ayaw na sigig tan-aw sa TV parang dili ka mapraning. Ayaw sigig tan-aw din na sa social media. Kaya nga naman, mao nay nakapanik sa mga katawhan. Mao nay nakapraning sa una-una sa tao. Sa diha nga nagpanik ka, sa diha nga nahadlo ka. Brothers and sisters, this is also a sign of unbelief. Nakulangan ta sa pagsalig nga to sa Ginoo, nga usahay mo mohatod kanato magkaigsunan sa kadaot. Gani na mga jokes mga kaigsunan. Tungod kay ang iyang giistorya, ang dingding nilang iyang giistorya, o niya, ningon po nagtubag, ang taga-health, pananglitan mo tubag na gani ng dingding, kay wa man kay kalaing istorya, ikaw raman usa, wa na'y mo tubag gani sa imo, niya, magkikistorya ka sa dingding, o niya, mutingo gani ng dingding, sulti imi, nga ang dingding nitingog na. Nayuban ka na ito, magagsunan. Natay mga pastors nga nangakulong. Ang ilang asawa to sa pikas nga lungsod, ang ilang bana na sa pikas nga lungsod. Kaya nga to mga pastors nga magagsunan, nagkalain-lain ang ilahang sa usa ka area na ay duha ka lungsod or tulo. And this time, maglisod sila glusot. Ako nagplano kong mulusot paingon og Agusan Sur, manghatag og pagkaon dito mo gigsunan sa mga checkpoints, maglisod igsoon. Akong gipangutana, kung makasulod ko dito, makagawas pa ba ko? Makagawas ka, pero kinahanglan pa kani mo ni muna. Di na lang kumugawas. Ingani ang nahitabo mga pinamagigsunan. Because of Pharaoh's hardening, sa iyahang kasing-kasing magigsunan, it causes hubag sa iyahang mga katawhan. Now, mauna siyang kaunom nga hampak mga igsunan. Adto ta sa ikapito igsoon, the seventh plague. Sa the same chapter, basahan ninyo diha mga igsunan sa versikulo 22. And the Lord said to Moses, stretch out thy hand towards heaven, that they may be hail in all the land of Egypt. On men, on beast, on the beast, and on every herb of the field throughout the land of Egypt. Tungod kay nagmagahi man si Paraon mga igsunan. Ibayaw ang imong kamot ngadto sa kalangitan aron adunay unsa mga yelo nga mahagbong diha sa mga katawhan, sa mga mananap, o sa tanan nga mga tanom, dinha sa tibuok nga yuta sa Ehipto. Og nahitabo kini mga igsunan nga adunay unsa? Adunay yelo nga nangahulog. Gani, verse 24, nagaingon diri, so there was hail and fire mingled with the hail, so very heavy, that there was none like it in all the land of Egypt since it became a nation. Grabe. Ang yelo mga kaigsunan nga adunay sagol igsoon, nga unsa? Sagol nga kalayo, that it destroys the land of Egypt. Sa ilang mga tanom. And we are very sure igsoon nga wala gini siya may tabo dito sa unsa? Sa Ehipto. Grabe mga pinalangan mga igsunan. But still, Pharaoh hardened his heart. Sa versikulo 10, kapitulo 10 mga igsunan,
versikulo 4. Lagay yung mga kaigsunan. Or else, if you refuse to let my people go, behold, tomorrow I will bring locusts into your territory. Atong nibaluan mga Pinay, mga kaigsunan. Sigon sa palang kasulatan, still Pharaoh hardened his heart. Apan mga Pinay, mga kaigsunan, nining lain nga higayon. Mingon, ang Dios ngadto sa kang paraon, tungod kay imo mang gipagahi ang imong kasing-kasing og dili nimo tugutan ang akong makatawhan nga magawas ugma akong padad-an og unsa dulon ang imuhang yuta. Niyan ang higayon na mga kaigsunan. Ang yuta sa Ehipto igsoon na puno sa mga dulon. Versikulo 5, and they shall cover the face of the earth, so that no one will be able to see the earth, and they shall eat the residue of what is left, which remains from the hail, and they shall eat every tree which grows up for you out of the field. Ang katong mga kahoy, ang mga tanom, nga sobra mga kaigsunan nga wala matiwas o kadaot sa yelo, gitiwasan sa mga dulon. Bisan pa ang dahon sa mga kahoy mga kaigsunan nahurot. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga ipakita ngadto sa mga katawan sa Israel that there was a living God, an everlasting God, nga nagabuot sa tibok nga kalibutan. Siguro niyadtong higayon na mga kaigsunan, nangita na ang mga Ehiptohanon o gunsa, mga pesticides, insecticides, tanan mga kaigsunan, but it didn't work. Bisan pa magani sa mga hubag, wa pa naulihan ang hubag, siguro nangita silang vaccine, walay nahimo, na napoy locust. Apan si Pharaoh mga kaigsunan still hardened his heart. Ipadala mga kaigsunan ang ikasyam nga plague. Walay Dios sa mga Ehiptohanon nga nakahadlang igsoon sa mao nga unsa, sa mao nga kadaot didto sa Ehipto. Verse 10, chapter 10, verse 21 and 22. Then the Lord said to Moses, stretch out your hand towards heaven, that there may be a darkness over the land of Egypt, the darkness which may even be felt. And Moses stretched out his hand toward the heaven, and there was thick darkness in all the land of Egypt for 3 days. Nining higayon na mga kaigsunan. Sa diha nga adunay total nga kangit-ngit mga kaigsunan didto sa Ehipto. We all know nga didto lang yun ang kangit-ngit mga kaigsunan sa Ehipto. They started praying to their sun god. They started praying to their moon god. They started praying sa ilang mga Diyos mga kaigsunan, but it didn't work. Nga naman, tungod kay mas gamhanan ng Diyos mga kaigsunan, nga gialagaran ni Moses, nga gialagaran ni Jacob, gialagaran ni Isaac, o gialagaran ni Abraham. He is the powerful God. But this time, gitawag ni Pharaoh ang tanan niya nga mga undersecretary sa light, maghimog light, apan, dili mo salir mga kaigsunan. They prayed to their sun God. Apan sa gihapon mga Pinay mga kaigsunan, wala kini siya maka-interbinar sa kangit-ngit. Ang Diyos mga kaigsunan nga gusto niya ipagawas ang mga katawhan sa Israel. Nagpagahi gihapon si Pharaoh, and this time
chapter 11. Verses 4. Kaniunta mga kaigsunan, dili na unta ni siya mahitabo sa mga katawhan sa Ehipto. But still, because Pharaoh hardened his heart, kay gibati siya mga kaigsunan nga siya ang spiritual leader sa Ehipto. Siya ang gitahod, gihimong Diyos sa mga Ehiptohanon. Aside from that, naa sila yung mga kaning gitawag na tog auxiliary nga mga Diyos. Apan katong tanan magigsunan, wala makahimo. Versikulo 4 sa kapitulo 11. Nagaingon magigsunan. Then Moses says Then Moses said, Thus says the Lord, about midnight I will go out into the midst of Egypt. Ang Ginoo nagaingon kanako. Nga sa tunga-tunga sa gabi musuroy ang Dios diha sa taliwala sa Ehipto. And all the firstborn in the land of Egypt shall die. From the firstborn of Pharaoh who sits on his throne, even to the firstborn of the female servants who is behind the handmill, and all the firstborn of the animals. And there shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as was not like it before, nor shall be like it again. But against none of the children of Israel shall a dog move its tongue against man or the beast, that you may know that the Lord does not make a difference between the Egyptians and Israel. Mga pinamagigsunan, mao ni siya ang pinakalisod na kaayo, pinakamaot kay naitabo mga kaigsunan sa history sa Ehipto. Tungod kay imo mang gipagahi ang imong kasing-kasing, ang mahitabo ang tanan nga kamagulangan nimo nga lalaki, ang tanan nga kamagulangan sa tanan nga mga katawhan, bisan pa man sa mga sulugoon, bisan pa man sa mga mananap, kini sila mga matay. But it will never happen. It will never happen ngadto sa katawhan sa Israel. Pagkanindot kay mga kaigsunan, makit-an nimo ang kalahian sa tao nga minadlokon sa Dios o sa tao nga dili minadlokon sa Dios. Gipili as peculiar people ang mga katawhan sa Israel. Siguro makaingon nga namin pabor-pabor. Di ba naghatag karon og naghatag karog rasyon? Ang paghatag karog rasyon, tanawon nga kini siya kung murag arang-arang ni siya, 2 lang ka kilo, 3 lang ka kilo, or pila lang ka kilo baka. Kay tinuod pod sa tibok northeastern mga igsunan naanay tabang igsoon nga gipadala. Atong pasalamatan ng atong mga administrator sa Northeastern Mindanao Mission. Kauban sa pag-abag mga kaigsunan sa tabang nga gikan sa South Philippine Union Conference. Nga dili unta may tumpawak mga kaigsunan sa kalisod ang tanan nga mga katawhan sa Dios. Adunay assistance gikan mga kaigsunan sa atong union og sa atong kauman sa misyon og kanato nga mga churches nagtinabangay ta mga kaigsunan sa pag-usa bahin-bahin igsoon sa panalangin parang walay usa nga magutman. But this time, adunay may tabo nga kamatay ngadto sa mga katawhan sa Ehipto, but it will never happen dito sa lugar or sa katawhan sa Israel. Apan na ay instruction. Gani sa nagtanaw ko ani, dito nagsugod mga kaigsunan ang care group program. Not only this time, not only a few years ago, but even in the time of Moses. Sa diya, ngayang gipagawas sa mga kaigsunan ang mga katawhan sa Israel. Giorganize ang tanan nga mga tao. Nga kamo dina sa inyong panimalay, dili kamo manggawas. Ang tanan, musulod sa ilang panimalay.
Kung adunay mga Ehiptohanon nga masulod, pasudla. Di na sulod sa inyong panimalay. And so, naa sila gitawag magigsunan sa unang care group and cared family. So, sama sa atong ginabuhat karon na kung atong tanawon mga pinalangga nga mga igsoon, pagkanindot kaayo, sa gi-design sa Ginoo nganhi kanato. Ang instruction mga kaigsunan, chapter 12, verse 22. Wala pa mahitabo ang kamatay mga kaigsunan. The Lord instructed Moses. Iyang gipahat sa tanan nga mga pangulo mga kaigsunan sa matag panimalay. And this time, ang tanan mga kaigsunan nga mga bana, nahibo sila mga kaigsunan nga care group leader at this time. Verse 22, nagaingon diri mga kaigsunan, 21, atong sugdon 21. And Moses called all the elders of Israel and said to them, pick out and take lambs of yourselves according to your family and kill the Passover lamb. Mao ni siya ang una nga instruction mga kaigsunan ni Moses ngadto sa mga katawhan sa Israel. Pick out and take one lamb for yourselves according to your family and kill the Passover lamb. Ang instruction mga kaigsunan gidugangan ni Moses. Verse 22. And you shall take a bunch of hyssop, dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the two doorposts with the blood that is in the basin. And none of you shall go out of the door for his house until the morning. Grabe. Pagkasimple kayo mga kaigsunan sa gihatag nga instruction ni Moses. Magkuha mo og karnero, inyong ihawon, and this will be the Passover lamb. Onya ang dugo, ibutang ninyo da sa planggana, og magkuha mo og sagbot nga hisop. Kung sa Bisaya pa, hisopo. Onya ang dugo dinha sa planggana, inyong tuslob ang katong sagbot nga hisop, onya inyong iwisik dito sa lentils o sa doorpost. Kanang lentils makiksunan, kanang sa ibabaw, kanang duha ka post, onya na ibabag ana sa ibabaw, mao na say lentils nga nag-support sa upper part makiksunan sa imuhang balay. Nganong hisop man magigamit makiksunan. During the ancient Hebrews igsoon, kaning sagbot nga hisop or hisopo, aduna ni siya gitawag magkaigsunan og aromatic o gitawag ni siya aromatic plant. Gitawag ni siya aromatic plant nga gigamit kaniadto sa mga ancient Hebrews for purification, for cleansing and service. Nga po na sila pisik-pisik sa una. No? Ana. Sumukuha sila og sagbot nga hisopo, onya ilang ituslob dito sa dugo nga naa sa planggana nga dugo gikan sa karnero og iwisik-wisik o ipintal bakha o iwisik dito sa ibabaw. Dinha sa lintel or ang lintel o sa doorpost. And this is the instruction that will save the lives of the people. Nganong dinhaman sa doorpost mga kaigsunan? Tungod kay sa diha nga mulabay ang Dios mga kaigsunan sa paglaglag sa tanan nga mga kamagulangan sa anak sa Ehipto. Sa diha nga makit-an niya nga adunay dugo didto sa pultahan, siya mulabay og dili pagapatyon ang kamagulangan nga anak didto sa sulod sa maong panimalay. The blood on the doorpost
is the sign of deliverance sa mga katawhan sa Israel. Ang kadtong mga Ehiptohanon, nga ilang mga cared family, nga nakasulod dito magigsunan sa ilang balay, nga nakikauban sa ilang Passover lamb, nga nagakaon sa mao nga karniro magigsunan, sila malikay sa kamatayon. Kini nga instruction nga gihatag sa Ginoo nga ngadto kanila makaigsunan. It means salvation to everyone. Ang matag usa ka nato mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi niining mga takna igsoon, nasalbar kita sa dugo sa Dios ngayang giula dito sa Kalbaryo sa cross. And because of that blood and through the sacrifice of Jesus Christ, kita mga kaigsunan naluwas gikan sa sala. Now, kung atong tanawon mga kaigsunan, gusto sa Dios nga mga tao, igsoon, maluwas. Gikan dito sa Ehipto. Gusto usab sa Dios mga kaigsunan nga kita maluwas. Sa atong matag panimalay mga kaigsunan, makit-an ba kaha ang dugo sa Dios pinagi sa atong kinaiya? Makita baka sa atong kinaiya mga kaigsunan nga kita iyahang mga linuwas. Kulakturo na to ang istorya mga kaigsunan. Bisan ang anak ni Paraon, dili masalbar niini. Ang tanan mga kaigsunan nga katawhan sa Israel, nga misulod sa panimalay, o diha sulod sa ilang panimalay, very simple instruction, ayaw mo pagpanggawas. Nining kagabion, ugma na mo manggawas. Very simple instruction. And that instruction saves the lives of the people. Bisan pa man, ang kadtong mga Ehiptohanon, nga na-influensya nila mga kaigsunan, ang kadtong mga Ehiptohanon nga nahimo lang cared family, nga ilang gisulod dito sa ilang care group, were saved. O, gadunay dako kayo nga paghilak sa mga katawhan sa Ehipto, but it never happened, mga kaigsunan, dito sa katawhan sa Israel. Kung nadawat ang hampak, mga kaigsunan, napulo ka hampak dito sa Ehipto, wala kini siya may tabo, mga pinalang mga kaigsunan, dito sa Israel. Why? Under sa protection sa Dios, ang tanan nga mga katawhan sa Dios. The blood symbolizes the separation of God's people from sa mga taong makasasala igsoon or sa Ehipto. Anong na may separation? Mailhan mo. Na distinction. Kana siya. Walay kuan sa doorpost. Ehiptohano na siya. Kini siya. Israel niya, Hebrew na siya. Labyan tani. Sa atong kinabuhi makigsunan, basig pareha sa punta sa mga Ehiptohano nigsoon. Apan atong paningkamutan makigsunan that we will live ingon nga usa ka tawo nga gipakamatyan sa Dios makigsunan. The blood is the saving power. The blood of Christ is the saving power of everyone. Sa diha, kita naluwas magigsunan, ang grasya gihatag nga na kanato. And it is a gift from God. O sa diha, nadawat nato ang grasya magigsunan, musunod ayon ang pagkaon sa masulundon ngadto sa sulti sa Dios. Wala ginanggawas kanila igsoon. And all of them were saved. And they were able to march out in the land of Egypt. Ang ilang mga mananap dala. And you can imagine, 2 million ka mga Hebrews ni gawas magaigsunan sa Ehipto. Grabe. Ang ilang magian mahapay, ang ilang magian nga dalan mabantok. Ang uma nga ilang magian magaigsunan because why labot sa ilang mga mananap. 2 million ang mga tao magaigsunan nga ni gawas sa Ehipto. Nahuman ang ikanapulo nga hampak magaigsunan. Apan,
naluwas pod ang mga katawhan sa Israel pinaagi sa dugo sa karniro nga nahimong sakripisyo. Ang sakripisyo, mga kaigsunan, ni Gining Hesus dito sa Kalbaryo sa cross, mao'y nagluwas kanatong tanan. Naaba igsuon. Dinha sa atong panimalay, mailhan ba nga adunay dugo ni Ginoong Hesus nga gibutang dinha sa lentils sa atong doorpost. Adunay distinction, mga kaigsunan. To close. Ang Dios sa mga Eptuhanon, gagmay nga Dios. Mga Diyos. Apan ang katawan sa Israel, they worship the true God. Munang gusto sa Dios magisunoy, gawas na mo diha. Ipagawas na mo diha kay ang inyong gisimbahan. Wala na mo nakasimba. Gawas mo din ha, and you will worship me. Ang mga tao nga wala ni dawat sa kamatuoran, wala nagdawat igsoon sa dugo ni Ginoong Hesus diya sa ilang kinabuhi, nakaangkon o kamatayon. Apan dito sa katawan sa Israel, wala, mga kaigsunan. Ang wala nagtuo sa instruction, o ang wala nagtuo, mga kaigsunan, wala magdawat sa sakripisyo nga ilang gihimo niya tong higayuna, wala ma-spared ang ilang kinabuhi. Apan ang katawan sa Israel, na libre ang ilang kinabuhi. Ang katawan sa Dios, mga kaigsunan, nagabantay sa iyang mga sugo. Nagabantay sa instruction nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Apan ang katawan nga wala magdawat igsoon, naghimo sila sa ilang tradisyonal nga mga pagtulunan, mga kaigsunan, and rights of men. Naangko nila ang kamatayon. They called all their gods. Apan ang ilang mga Ginoo, mga kaigsunan, pulos mga patay. And remember that we have a living God. Simple kay nga instruction, mga kaigsunan. Just follow the commandment of God and you will receive the grace. Unya ang mahitabo, mga kaigsunan, ikaw maluwas. Gani sa sinugdanan, mga kaigsunan, simple kay nga instruction. Adunay pagkaon nga gihatag yun sa Dios mo ni imong kanon, ha. Ayaw ni kana kay kani mga mahugaw ni. Ilamang yung kanon. Ang mahitabo, mga kaigsunan, nakakos igsoon og kadaot sa lawas. Og karon, mga kaigsunan, dili lamang sa gamay lang nga mga tao, apan mikaylap sa tibok nga kalibutan, mga kaigsunan, nga ang virus nga gikan sa mga mananap. Tungod, mga kaigsunan, sa pagkaon, sa mga pagkaon nga wala gitugot sa Ginoo, ni suffer ang daghan kaayo nga mga katawhan, mga kaigsunan, niini nga kalibutan. Now, ang katawan sa Dios, mga kaigsunan, nga nagpatuo kaniya, they were purified, and they were redeemed, and they were saved. Kanato karon mga moderno nga mga Israel, mga kaigsunan, let's just follow the instruction of God. The very, very simple of God, the very, very simple commandment of God, mga kaigsunan, nga atong ginasunod will bring us home. Makabaton kita kinabuhing walay katapusan, mga kaigsunan. Ang may nadlukon nga tao, nagatuo sa kabubuton sa Dios, walay gibatig kahadlok, mga kaigsunan. Pero ayo pod pag-ingon nga, ang Ginoo na akauban kanako, mugawas ko dito, dili ko magmas, bisag asa ko magato. No! There is an instruction. Ayaw mo pagawas sa inyong panimalay. Pagmas mo, pagawas ninyo. Dili mo magawas, kanay curfew. Patuuta, kaya nga naman. It's just a simple instruction that will save not only our lives, but will save the lives of our family members. Usay, ubati ta, di na mi kasimba. No. Pwede kang makasimba din na sa inyong panimalay. Mga kaigsunan na to nga nagsimba silang panimalay, maunay, angay nato nga pagahimuon as of now because of this virus scares. Nga kung kini kita mataptan, mga kaigsunan,
Luoy kayang mga membro sa atong panimalay. In our spiritual journey, very simple instruction, and that is only to follow the instruction of God. Adunay usa ka tawo mga kaigsunan. Samtang naglakaw siya sa dalan. Paglakaw niya sa dalan mga kaigsunan sa usa ka patag kay nga dalan. Nakita niya ang dako kayong unos sa unahan. Wala siya mataguan mga kaigsunan. Wala siya mataguan. Sa diha nga nagpadayon siya lakaw igsoon. Sa diha nga iyang nahinagbo ang dakong unos. Nakakita siya gamay nga bato mga kaigsunan nga mura og nakancave. Sa paglabay sa dakong unos, didto siya mitago, misuksok mga kaigsunan sa gamay nga bato. Wala siya nakitan nga lain nga mahimo niya tong gayuna gawas ang pagsalig sa Ginoo. Nakakita siya usa ka papel. Onya iyang gisulat magigsunan, Rock of Ages, cliff for me. Let me hide myself in thee. Niining kahadlok nga atong gibati mga pinalanggang magigsunan, niining kapanahon na we have the Rock of Ages. And that is the Lord that will save all our lives. Sa diha nga ikaw, ako mga kaigsunan, magapatuo lang. Sayang gisulti ka na to, pinagi sa iyang balaan nga pulong. Karon mga kaigsunan, daghan kay mga tao nga nagdaladala sa ilang Biblia. Ilan na lang gibutang dire, nagsulat mga kaigsunan, ilang gipamutang bisag asa to protect them from the virus. Dili na siya garantiya mga kaigsunan. Apan ang garantiya, mao ang pag-amping sa mong kagalingon, pagsunod sa mga balaod, nga gisulti, o pagsalig ngadto sa Ginoo, and that will save your life. Sa pagtapos mga kaigsunan, akong ipahat sa inyo ang usa ka lawiton. This is a very special song nga akong naangkon sa ko ang kinabuhi. If you have your Seventh-day Adventist hymnal for this time, ablihan ninyo magigsunan sa pahina 529. Og pwede tang magdungan og kanta. Pwede tang magdungan og kanta, kamong naa sa inyong panimalay, nga nagtanaw karon, dunganan natong kanta magigsunan, mawala ang atong kahadlok because we are under the wings of our great God. Under His wings I am safely abiding, though the night deepens and tempests are wild. Still I can trust Thee, I know He will keep me. He has redeemed me, and I His child. Under His wings, under His wings, hope from His love can save her. Under His wings, my soul shall abide, safely abide forever. Under His wings, what a refuge in sorrow. How the heart yearningly turns to its rest. Often when earth has no balm for
my healing. There I find comfort, and there I am blessed. Under His wings, under His wings, oh, from His love can save her. Under His wings, my soul shall abide, safely abide forever. Under His wings, oh, what precious enjoyment. There will I hide till life's trials are o'er. Sheltered, protected, no evil can harm me. Resting in Jesus, I'm safe evermore. Under His wings, under His wings, oh, from His love can save her. Under His wings, my soul shall abide, safely abide forever. Safely abide forever. Atong iduko to mga ulo alang sa pagampo. Balaan namo nga Dios. Salamat Ginoo nga ikaw nagaluwas kanamong tanan. Salamat Ginoo nga ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross aron kaming tanan makadawat sa kaluwasan. Ginoo nining takna kun diin kami napakyas amahan sa among mga kaluyahon, sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, nagapasalamat kami amahan nga ikaw nagapasaylo kanamo og nagaluwas kanamo. Nining higayuna o Dios, nagampo kami sa imong balaan nga espiritu, nga mao'y magakunsad kanamong tanan dinhi sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Aron bisan sa mga kahadlok nga among gibati karon, magapatigbabaw ang dako nga paglaom. Nga ikaw magaproteksyon kanamo. Nining nga mga kadaot nga nagapangitabo sa moang palibot. Ginoo nining takna, ipadala ang imong balaan nga espiritu alang kanamong tanan. Nga kami magmasinugtanon, sumala sa imong gisulti nga ni kanamo, pinaagi nini sa balang kasulatan, nga kaming tanan, magainulsul sa tanan namong magkapakyasan, ug magasunod kanimo, aron among maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Ubani kami Ginoo, kanunay sa matag adlaw. Niining higayon na, among giampo ang among mga minahal sa kinabuhi, nga bisan kami nagkabulag-bulag, niining mga takna, apan imo kaming giusa sa dakong pagtuo, pagsalig o proteksyon, nga among nabatnan. Niining higayon na, amahan, among giampo ang among mga pangulo sa tibok nga kalibutan, gikan sa General Conference, ngadto sa lokal nga iglesia sa tanan nga magbubuhat, kang tanan kanamo Dios managiusa sa pagpadasig sa tanan namong mga kaigsunan. Bisan aniya kami karon nagasimba sa among tagsa-tagsa ka panimalay. Apan salamat Ginoo nga ang matag usa kanamo gibati o kadasig o gugot ka pagsalig pagtunga na kanimo nga ikaw lamang ang among Dios nga magagahom nga among gialagaran. Among giampo ang mga pangulo namo sa kalibutan, sa nagkalain-lain nga mga nasod. Nga doon na salay kahadlok ka na kanimo, pagsalig nga na kanimo, nga ang ilang vested interest makuha o sa amahan, apan ang ilang tumong o tinguha, niining mga higayon na,
mao ang pagpailob, pagtinabangay, o pagsalig nga na kanimo. Ang pag-iusa amahan sa matag usa kanila ila untang mabati. Among giampo ang among mga frontliners nga naa sa mga hospitals, sa nagkalain-lain nga mga sectors, sa uniformed men nga naa sa mga kadalanan, mga volunteers nga naa sa kadalanan. Ang tanan nga mga frontliners sa nagkalain-lain nga sektor o Dios, palihog amahan, imo silang proteksyonan, og magbaton usab sila kahadlok og pagsalig nga na kanimo. Aron walay usa nga makulang, labi na sa mga frontliners, makahimo sila sa pagpadayon sa pagserbisyo. Ginoo, nihining taknaa. Aduna kami hiniusa nga hangyo nga na kanimo. Palihog o Dios, ayuha ang among mga isig katao nga naa sa mga tambalanan karon. Dili na mamasulti ang ilang mga ngalan. Ang uban kanila na silang puluyanan sa nagkalain-lain nga dapit niini nga kalibutan. Tabangi sila Ginoo, ayuha sila amahan, dihuga sila sa imong santos nga lana, o gikapa sila sa imong balaan nga kamot, nga sila o Dios makabaton o kayuhan, and that they will know nga ikaw mao ang Dios namo nga among gialagaran nga naghatag kanamog kayuhan. Among giampo ang ilang tagsa-tagsa usab ka panimalay. Ginoo ang matagusa kanamo nga kinabuhi among gisalig nga na kanimo. Salamat nga ikaw magaproteksyon kanamo, magahatag sa among gikinahanglan aron mahuman kini nga krisis sa kalibutan nga among na-experiensyahan karon. Among ipadayon na usab ang pagpahat sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga nagdumili sa pagdawat nini, ngadto sa mga katawhan nga usab wala pa nakaibalos kamatuoran. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo, amo kining gisalig ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.